Karadyo, ani ana sad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balagtigi. Oh, sige. Kaon na, Berto. Ay, mukaon gyud ko, Ma'am Dayan, kay gutom kayo. Nangangkos oras tungod sa akong biyahe. Ah, sobrang, sobrang, Oh. Hinay-hinay lang kay madunlan ka. Nakakita ka ba ni Jeff? Oh, nga naman ka, Berto? Na dunlan ko sa akong giinom, ma'am. Nasulipan ko. Sa imong giinom o sa akong gipangutana? Kung duna ka nasayran bahin sa akong bana, tug-ani ko. Eh, Ihatag ko kini nimo ang porselas nga may mga batong bulawan. Ah, oy, may mga bulawan ang imong pulseras. Ihatag na nimo na ako. Guniti, o Berto. Basin og makaingon ka nga fake ning akong porselas. Oh, yeah. Paguniton ko nimo ana, ma'am. Labaw pa sa gunit. Ug kun mutug-an ka, kun hain si James, ihatag ko gyud ni nimo. Oh, Sige. Hika pa. Ug dayon, sultihi ko kun hain karon ang akong bana. Ang busit ni Berto. Wa pa gyud mosulti. Kasi gilagkaon. Way tingog-tingog. Ug gasigig tutok sa akong porselas. Nagtuo tingali siyang fake. Oh, Berto, dili na fake. Ay, dili bitaw fake. Gauna-una lang ko. Gahuna-huna ka kung tug-anan ba ko nimo o dili kung hain si Jeff? Ah, ha? Aw, wa man gyud ko kaybaw. Mas maayo pang mutug-an ka kay ihatag ko nimo kanang gigunitan mong porselas. Ay, wa man ko kaybaw, Ma'am Dayan, kung hain si Jeff, oy. Ayaw pa makak, Berto. Ayaw pa makak! Usab di ako lahi kapan. Diya sa ngilit sa akong bulsa sa akong karsones. Bigat be. Oh. Uy. Ang akong singsing. Ni arde sa akong bulsa. Salamat. Salamat kay ni arde sa akong bulsa. Abi ko magnawa na sab. Ah, isolob ko kini. Jeff? Laura? May singsing kang gisulob? Oh. Yun na ba? Ha? Oh. Laura? Mitutok ka mong dining singsing ha? Nga ko gisulob sa kong tudlo. Diin mo ka na makuha. Ha? Matod ko. Diin mo ka ng singsing. Asa mo ka na makuha? Oh. Ako kini, Laura. Ako kini singsing. Imo? Imo ka nang Oh. Ako kini. Wedding ring ka na. Ha? Oh, kuan. Kining. Oh. Ako ko nimo. Wedding ring kini. Pero kuan kining Nganong naa man na nimo? Nganong duna kay wedding ring nga sama ana? Wa ko mahibaw. Ang ako lang nahibawan nga ako kini. Niya kini nako. Mahimo bag hubuon mo kanang wedding ring nga naa sa imong tudlo? Ha? Ah, oo. Akong hubon. Mahimong akong tan-awon? Mahimo kay Laura. Niya, oh, dawat ha. Gitan-aw niya pag-ayo ang wedding ring. J. Love. L. Yes. Mao ka na ang nahimutang sa likod niya ng wedding ring. Ambot og ako bagyo itag-iyan niya na. Pero diri naman ko na ang daan ako sa dihang naulian ko sa akong panimot. J. Love. L. Laura. Laura, nga mituo ang imong mga luha. Si James ug ako. Ingon ni ana nga among wedding ring. Oh, kun mao ka na. Ako si James. Oh. Laura, nagduda ko sa kong pagkatao nga dili Jeff ang tinuod kong ngalan. Basin og ako si James. Jeff, patay na ang akong bana. Nakita ko sa akong duha ka mga mata nga amo siyang gilubong. Nakita ko ang iyang patayng lawas. Pero nga naman nga niya man ako. Mahimo bag makakita sab ko sa imong singsing? Nawa, Nawa. Nahinumdum ka sa dihang nagkakita ta dito sa nasunog namong panimay? May gikaykay ko ditong dapita. Gipangita ko ang akong singsing dito. Nahog ang akong singsing sa nasunog kong panimay. Ako si James, Laura. Ako gyud si James. Gibati ko kana. Kung ikaw si James, nahinumdum ka ba sa atong mga kagahapon? Kung ikaw si James? Pero, kung ikaw si... Kinsa man ang among gilubong, ha, Jeff? Kung ikaw si James, kinsa man diay siya? Nahuman ka na lang og kaon, Berto. Niya na tagawa sa food chain. Wa ka pa gyud makatug-an ako og hain si Jeff. Ma'am, wa gyud taon ko kahibaw, ma'am. Ambi ang ako porselas. Ay, dara, dara, Ma'am Dayan. Ay, salamat dahil sa imong pagpakaon ako, ha? Way sa payan, Berto. Niya pa'y pagkaon, Berto, oh. Kamo, isakay siya sa auto. Karon ka nako. Kinahanglang mutug-an ka kanako kung asa si James. Oh, sama ni tubig. Gauhan, gauhan. Wa gauwan, Berto. Tubig tong gisapyag sa imong naong aron ka kamata. Ma'am Dayan, ikaw, Oh, ako ni. anong di man ko kalihok? Tungod kay ginapos ang imong mga kamot o gihigot ang imong lawas diha sa bangko. Ano man eh? Ano man eh, Ma'am Dayan? May kita manggod kang taas nga lipak sa kawayan. Nahibaw kong nahibaw ka kung hain si Jeff. Tugan! Tugan! Ay, Ma'am, oy. Ay, sakit ba yato, Ma'am Diana, ha? Kung di ka gani mo tugan, kining martilyo ang ako ipukpok sa imong ulo. Tugan na! Ay, unsa di ay tay Laura. May singsing si Dong Jeff sama sa inyong singsing ni Dong James kadtong inyong wedding ring. Unang tirang, parehas gyud ang design. Ug ang sa likod, may nasuwat nga J. Love L. Ay, siya ato pa. Siya si Dong James. Nang, kakita ka nga gilubong nato ang patayng lawas sa kong bana. Atong gilubong dito sa probinsya. Ay, tuod sab siya. Pero, nganong naa man siya anang singsinga, oy, diin man na niya. Ah, ambot. Nangtirang, nahadlok ko. Nahadlok ko sa giingon ni Nong Lucio. Aha, ang unsa man day Laura, ang unsa may imong gikahadlukan. Ang gisulti ni Noy Lucio, nga nagtakuban lang si Aqualuz. Anaa na siya sa akong duol. Di ka si Jeff? Ay, nagduda kang Dong Jeff, day. Ngano man sab? Nganong doon naman siya sama sa mong singsing ni James? Di ka. Iya lang gisunod ang hitsura sa akong bana. Aron malingla ko niya. Masuod ko niya og dayon dadon ko niya sa ilawom sa dagat. Unsa day? Ay, di sab tingali day, oy. Sa akong tanaw day, buotan man si Dong Jeff ba? Di taangay mo kumpiyansa ng tirang. Kay basin og nagpakaron ingnon lang gyud na siya nato. Pero day, Nakadawat ako nga patay na si James nang. Og dili mahitabo nga siya si James. Dili nang tirang. Tungod kay patay na ni. Og tingali, gikopya lang niya ang naong sa kong bana. Iya lang tangling laho nang. Aha. Ay. Ay. Yun na pa. Hay ng bata. Na, naman ko nag-drawing ang gipa-drawing mong castle. Wow! Kanindot! Ako na ning koloran ha, Daddy Jeff. Ah, sige, sige. Ah, niara, oh, ang napalit lang mga color kaganiha. Magkolor na ko. Francine, dali. Adto ta sa kwarto magkolor niya ng drawing. Mami, ari lang ko magkolor. Mutan mas Daddy Jeff sa akong pagkolor. Magpatabang ko niya pagkolor. Sa kwarto lang ta, anak. Ani lang ko din ni. Ganahan man kong kami duha si Daddy Jeff ang magkolor. Patuon ako, Francine, ha? Aron dili ko nimo masuko. Oh, Laura, ayaw na po sa bata. Okay naman sa dinhi kay hayahayang hangin. Presko. Francine, diri na sa kwarto. Diri na. Ari, mami, imong kong gibira. Laura, ayaw po sa bata. Imong kong gibira, masakitan si Francel. Unsa ba? Mura magkagdunay katungod sa bata. Mami, anong kalit man ang gagkasuko. Unsa may amusa. Laura, mahimo ba pagpabugnahon? Pero magkalit man lang kadaso ko. Sultihan ta ka. Bisag imo ming gilikay gikan niaki. Pero wa mawa ang akong pagduda nimo. Kani, napun-an pa kini. Nawa ang akong pagsalig nimo. Jeff. Tungod ba nining singsing? Ako na ikaw gipasabot, Laura. Ako kini. Sa akong pagkamatngon gikan sa pagkuha sa panimuot, ni anak kini sa akong tudlo. Nalimot lang ko sa akong kagahapon. Ug mao kini nga akong sulbaron. Kung nganong ni ako nining singsinga ug si kinsa gyud ko. Dili ko daot ang tao, Laura. Dili. Mami Laura, ani lang ko uban ni Daddy Jeff. Kaming duha magkolor. Ganahan man ko nga naa siya sa akong tapad. Oh. Ayaw na, ma'am. Gusto na. Bunog na kayo ko. Katapos ang pangutana. Kung di ka kalibutugan sa tinuod, ihapak ko na kini martilyo sa imong o! Ayaw, ayaw. Maluhin taon ka. Ayaw! Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!